Ikaw ba? Kumusta na hindi ka? Pre, akong kalibutan ron, pre. Da? Da? So, kasi mo kasi sinyas, pre. Saan na akong mata, pre? Da? Dapat, padayon to, pre. Padayon ta, kay. Da. Ato tas itong mga kauban na ni. Da? Da? Oh, da? Oh. Da? Oh, do. Ay, naon niya mga niya. Dapat naman ang lola nimo. Nadulak ka din. Nang nakakawin. Isa pa okay. Naunsa man imong kamot, pre? Naunsa ka? Imong kamot ka. Ano nga? Kamot nimo. Naon sa lobot. Ikaw ba? Kumusta na hindi ka? Isa. Nga, unuan yan nanawan. Nuwa. Bitaw, dua bitaw. No, ano na gining upat mo unom. Mungi ka, mungi. Oh. Da. Oh. Karungan imong kamot. Ayo pa ba ko ba? Papinko-pinko ba? Lumakyo. Da. Hindi mo amang nga, mo amang. Mamang. Naon sa man mo, nga di mo kumukamang. Gani mo amang. Da. Ada ninyo. Mo ka mga mga istorya pa ulit ko ninyo. Anong duwa ka ba? Anong duwa ka? Dua. Nuwa. Ikaw ba? Anong duwa ka ba? Nuwa. Oh. Dua hagot. Naon sa. Abot bang kang luwang at taga-baba man sa luwang. Da. Ano da? Tapuli! Inga uli ako Wala mo kong patuli. Sa man ka. Tapuli! Kita magkasinabot! Patuli mo dito. Nagdula lang tawag. Hindi naman mo yawa. Maligay ng patuli. Wala kong patuli. Kamu may mga pisat. Saan na? Sa isang ka!